Nakahagdaw gyud mi be. Daro. Isa may makaon na to anak, nangagtaw na ka. Bari mo ma. Sobra na ka ba? Tanawon daw na ako kung tarong ba na hindi panguha. Tanawon daw na ako. Ay, giatay. Gamay pa man sa imo ngayon taon, be. Be, asa ka? Be, manghagdaw sa kog mais be. Lisod kay ba? May istoryahan na ko atong Renz. Maulaw na ko. Amahan ko dapat maningkamot jud ko. Nya diyan sa kadiya. Ayaw kay nakamatnguna ka. Ala, asa ka na si Papa? Himala, nagkugi. Kung di magkugi, kasapaan juga rin. Pa! Nagunsa mga diya? Renz, nanghagdaw kog mais. Kay may na lang ba? Ate ipalit og bugas. Pa! Init man kayo! Ang init-init nak. Ang importante na ako'y pangbalon sa inyo ha. Kay magbag-o na ko. Sukat nga imo kong gikasabaan. Gingnan ko nimog tapulan. Mo nang maningkamot ko nak. Para na amoy pang eskwela. Unya, inaglampos nimo. Dapat hatagan mo ko nimo ha. Ana, kung ganahan mo ba? Trabaho dyan ba? Mao gani Renz no. Kay imong mama plastic igbatasan. Mayra sa tubangan. Pero wala na mo. Ako mo'y kasabaan. Lagot kayo. Pa! Uli na pa! Maniudto na ba? Udto na kayo? Maniudto na ta? Renz, gamay pa man akong nakuha. Nya, layo man kayo tong atua. What? Naman ko sa bukid. Unsay naa sa bukid pa? Damgo ka? Naabitaw. Kakita ka niyo? Maisan? Saan pagkuli na kong dali ani? Ay sus pa! Dali na ko dire! Sige, sige. Saman, oy. Saman? Pa! Kakita ka ato? Unsa man to? Mo man atong balay pa! Ay damgo na ka? Hindi na itong balay. Wala dito sa bukid at pang dito sa balay. Oh! Tara, tara. Bas mo tani. Renz, malipay dito imong mama. Kaya nakahagdaw ko. Maujid pa! Tara. Eh! Nakahagdaw gyud mi be. Tara oh. Paghilam oy! Wa magyapon ay pulas! Bari mo ma! Sobra na ka ba? Grabe. Nagbinutan naman ko be. Anong ingon ana man ka? Usa may makaon na to anak, nangagtaw ra ka! Ikaw po Renz, nganong tubag-tubag na makaskuha? Maldita yung kay ka ba? Mutubag ra ko ma! Ang ako sa tama! Tara Renz. Lagot yung bayana na. Ludloot, pag yun mo. Daw, tanawang daw na ako kung tarong ba na hindi panguha. Daw, tanawang daw na ako.